Medyo common nga pangutana apan doon na may nangutana nato sa kaimportante sa simbahan nganong magpasakop man ta nga matud pa ang motuo ni Kristo maluwas man, no. Maigsoon ang atong tubag nini mao nga kining atong paghisgot gud og pagtuo kinahanglan atong i-qualify unsa man ang imong pagtuo kang Kristo, no. Ang pagtuo dili lang sa imong kaugalingong standard, no? Kay mianhi si Kristo tinuod nangandoy siya nga motuotan niya. Ug sa atong pagtuo niya dawaton nato ang tanan niyang gisugo ug tanan niyang gibuhat. Ang simbahan mingon kita importante kay nganuman si Kristo man ang nagtukod niini, Mateo 16:18. Unya mauni ang iyang pamaagi aron iyang ipadangat nato ang mensahe sa kaluwasan. So, sa dinhi sa kalibutan namatay man siya, nabanhaw. Iya kining gipasangyaw sa iyang mga apostoles nga mao kadto ang simbahan. Mao nga nasayop sa uban, nagtuo sila nga ang ilang pagtuo ni Kristo personal na siya. No. It is because of the church that Christ was founded 2,000 years ago, mao nga niabot nato kini. Ug usara ka simbahan ang ni-qualify niini, ang simbahang Katoliko, historically atong makita na siya. Unsa may biblikanhon nga mga punto kay ang uban di magyud mo tuog dili ta mo hisgot pog Biblia. Unas tanan si Kristo nagtukod. Magtukod dahil siya usa ka katilingban nga way kapuslanan. Una kining simbahan na gitawag ni matud pa ni San Pablo as the body of Christ and Christ is the head. Kolosas 1:18. O kining maong lawas sa lawas ni Kristo nga maong simbahan giimbitar ta aron mahisakop niini. Kolosas 3:15 buot sa Dios nga ang tanan mahiusa, no? Gitawag kita aron mahiusa niining maong lawasa. Kay unsa man day ning simbahan nga lawas ni Kristo? Mao kini ang iyang gitahasan sa pagsangyo sa kamatuoran. That's why sa 1 Timothy 3:15, the church is the pillar and foundation of truth. Maigsuon magbantay kita sa gitudlo sa atong mga igsuon karon. Nga bisan basta kay Ginoo lang okay na na. No. Dili na mo ay kabubuton sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, ang dili dapig kanako batok gyud kanako. Pero basig moingon ka, oy dapig man ko Kristo, Kristo gud ang akong giwali. Doon ay second line sa Lucas 11:23. Ang dili mo tabang nako pagtigom nagpatibulaag. No? Naa diha ang pagtigom, dili division. Ang gibuhat sa atong maigsuon karon tukod-tukod sila bisag unsa na lang tinuohan na iparehistro nila sa Security and Exchange Commission una moingon sila ang gisugo sa Ginoo sa pagsangyaw. Remember Romans 10:15. Unsaon pagwali ug wala ipadala. Kinsa may nagpadala? Si Kristo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako usab nagpadala kaninyo. O gihoy pa niya dawata ang Espiritu Santo bisan kinsang sala inyong gipasaylo kini. So ang pagpadala gyud sa mga magsasangyaw nga tinuod gikan gyud ni Kristo. Unya dahon na sa mga apostoles ug sa ilang sumusunod. Sad to say nga kining daghang maisugon, madasigon karon nagsangyaw, walay koneksyon ni ining mga apostoles. Usara ang dunay koneksyon ug mao ni pangitaon nato. Sumala sa kasaysayan, may barug kinis kasaysayan gikan pa ni Kristo mga apostoles hangtod karon ang simbahang Katoliko. Nganong magprotestante ka man.